Hi guys, good morning. Good morning day kang Neil dyan. Ningan si Janaha nga. Wako nila may gahang vlog sa YouTube. Sagdi naman kagoy lami. Basta kay na-earn, di ba? Bot-bot nimo mong na budget. Dirapdanon si Kanaha, di ka mang di mata ka mo nimong babasig panghilabot na. Ansay man maniyangay ka na ha? Ano mo siya makapanghilabot? Hi guys, anong hapon? Nato na din ko si Bo. Pupukag mas, mamaika. Ngungas, kinato ko. Gana na doon. Nalingos mga tanong sa mga kuan. Mo, ato ko na si Mem. Mamaika? Ang tamay mangingat Mem. Hindi ko. Kaya niya, ha? Ato na ko na eh. No. Ano, Okay. na. Pagbihay ang ping sa biyahe. Tanong Sa biyahe. Patay po dito na ko. Maisa. Kaya lang yung dana lang Bob. Ang bagay mo ka nang tumon? Oh, di hara na. Kung di man na kilabtan mamaika. Ay, pato mo, gawaon. Mamaika nga di man kilabtan ng imong bag. Di, kaya ako man ah. Ang inita. Oo. Natuwag, masatay. Eh, matus ako tay. Ato ko si Bo. Ha? Oh. Manang, ban ka si Bo? Ka? Ano? Magano mo si Bo. Kato si Bo. Ato raw miss ko an. Alejandra. Katos ako? Uli. Sabado, balik na pa din eh. Ang sakitan dyan mo, pero lamig yung dako. Habag mana do. Ay guys, nakasakay na kong series pro standing. Kapit na may mabot og Carmen kay Alicia Carmen ko sa to turn ito to bigo na. Barag yung taon mi guys, why gentleman tiring dapita. Diya guys, dana de ko sa tubigon. So ang dalira kang biyahe kaso lang guys, fully booked na ng ticket. Kuhaan lang kog ticket og pang kuan 6:45. Guys, grabe ang pasahero para maghana. So di pa ko dani mo sakay. Pang kuanay pa ni pang alas 5. So nagbalik ani ilang sakyan, mo ko pinang sakyan. So nga na kada kag pasahero kay tinguli lagi kay election. So jara kag makain ka og disagi kani mga tao. So makain jud ka guys nga daghan di pa mga butantig Cebu nga muli buhol para lang mabutan. So pila may oras guys saka sakay na ko 6:45 na. So nalingaw ko guys kay gibutang mi dari sa likod dari sa sila guys. Seat number. Lagi kita sana nih guys, bila na mukaan ka na nakakazong mga rice cooker. Murag kananan sa mga kani guys, di pa butangan na naman din nila ka ng sasakyan na din nila kay kung nalagi ka nang ay ano ka na sa pasayro. So dami sa kusina nila. Ciao guys, danami sa likod sa kusina sa Star Cup dito guys. Arang ka dagdag pasahero so dami first time nang nakaling ko daning lugar sa Sigo balik-balik si Bokang badso ko nakasakay dani. Tate ko ni Niljan guys, grabe dyan sa kahilaptanan ba. Ako nalingaw lang po sa mga comments. Ano sa isang arang mo dyan isang pangutan na ha? Ngayon siya nga ahak ko nung arang ko nung kamot agahang vlog. So maot pag ang vlog o di unsa yang gipang vlog kaya maning YouTube sa ilabot. Grabe dyan guys. Sa Facebook dyan sige dyan o karang kasuko na ha.
Asa kasi siyang problema na ano nga. Ano kasi ngangay siguro na si Zeno guys no. Bitaw. Tanan ng mga video or sa yang ipang-upload sa kanang Facebook na sa kay istorya nga maot. Pero balad sa mas pa yung paisa utot kay arong kuan kanay. Ara ko nang kamatang vlog mo. Sila ba sa kamatang vlog? Siya guys, kaya sa Ginoo. Doon ko na sa kamang gisakyan. Kaya ni mo nang kuan utot-utot. Ay open ka kagisak dyan guys, kaya nang sa likod. So money, mga to nga nakakita juko ganang nay sa kakasgari sa kadag kasang dagan ning kuan StarCraft. Zero lagi mo hilot ka. Mag-sharing na sila. Dito ko sa hero oy, matabang. Ang kami na nagsiit-sito bila hawatak siya. Maraming sa mga buwang og dagan sa zero. Tama niyo. Ganda. Isa ni siya, ngita ko sa Hindi kayo betul ka putusan. Hi guys, good evening. Diana Daimi sa bahay nila si Mim. Diana Daimi, Diana Day ko. So nanguling si Nana sa mga sanina ni Zaka. Isa ko na ipanghatag. Sanina ni Mim sa gamay pa ni guys. Isa ko na ipanghatag po sa mga taga-ano ng... Hi guys, Sarah guys. Mga sanina ni MM Hore. Hore. Sanina na sa gamay pa yun. Isa ko na ipailisan o kuhan. Higino ko mag-birthday nga ni Rog sanina. Hindi. Pailisan no kamay pailis mo. Hindi man ko ganahan na kahait man. Kinigilis. Nalipay ko. Kaya nandun pa di ka. Oh! Pila edad ni mo? 8. Hindi karon. Remember sa ating videohan kay ipanghatag naman na. Nga din na ipanghatag. Remember. Hatag ng anak ni Maylin. Malipay dani. Malipay itong mga bata ah. Kana. Ang dyan itong isang dako. Ani. Inuupo. Hindi mo ganahait. Di hait ka na, di na hait ka pa. Hindi mo ganahait. Namay ka sila. Humo. Na. Kana, pero abot din he. Jesus. Grabe. So si Daya lagi pinangga kung Daya siya. Hait ba o butangan dyan na niya tissue din he. Tissue butangan ana para kung di mahait ma okay lang kuno ko. Kini din butangan gini tissue Daya so bagaon lagi niya lagi. Daw, agi maunsa. Wajud kay... O maunsa kay utkas aram biso. Masara. Ubo na dyan. Nagsirika kay... Ano, ang puno si Rika nino? Si Rika, wala ka mura, magditsong nadaga ko. Marwan, hindi yung kanina ginani kay... Awa mo bata. Ay, disog ka daka. Wala ni ano pagkabata. Daga siya dito. Di siya magsanina nga pinabukan, pinasiksi, ginayahan. Siksiyan mo sila ka. Ika na uning to. Kana, nice na. So, di pa yung mga bata dana. Kaya hindi siya siyang birthday. So nag-uikas alagi. Tinahi din na, di na pinilit ng cash. Tinahay, ay. Ano ba? Tinahi daw Hindi na. na tanong manay sa una. Nice. Tagal po niya ginagawa. Pada rin may talent nila orang di ay. Ako, hindi tipo ko nga manahi. A few moments later. Hi guys, dana damis inday sa barkon ja. Kana na ay di nakaadyo pud dakak tawag pero pulibok gyapon puno yung mga lingkuranan sa barko. So tadad guys. Ito na sa ko na nagiingon nga ahara ko nang gihimong natadag Cebu. So bisan paghimo na nang playground na ning Cebu, wa man nahilabot na mga nang hilabot sagdira na. Makan kasong kuan guys, buzzer. Ayun nga. Para maot ang vlog. Bago lang maot basta patanang nanapa ko tao. Diya harang puning kanang nay remembrance puning ang YouTube guys na makita mabot ang panahon. Ora ninja. Pero yata pas Ginoo nga na income. Una nga salamat pud ta sa Ginoo kay naka-earn po tabi sa ginagmara. Balag maot sa maka-earn ta.
Ay na po si Niljan guys, sarabit niya na sa kilagtanan na roda. But ni Jang na budget. Diya guys, happy pista day sa tanang mga pista karon diri sa Bohol. Pista pa dari sa Kalapi. So daghang banderitas. So diyan na din ko sa Kalapi. So Kari ko kahoy na lab dyan guys. Sa daga ng series. Kari ko tang kahoy nga aral lami ang buwak-buwak. Namarag dahon sa kamunggay. Maraganan sa dili guys sa loob. Diyan. Yun sila, umunga ko nun eh. Mamuak ko nun eh. Piskat ko nun. Ang tubo mo dahil guys. Maning buwak pa. Kawan sa dito. So guys, kanina sa daha pa doon lang mazuli. Diyan na din sa Maribuko. So, bisan series ang masak dyan gawin guys. Kasi-kasi. So, nagalimid na ito ilag dyan sa loob. Kanina nga bislas yun. So, nagpapalit kayo ng madaling ko. So, balong namin sa Mangga. Yan namin sa labas sila sa Mazuli. So, ang panahon guys, pero sa tagbilaran, init siya pero baga katudag yun. So, grabe rin guys. Kay ang tagbilaran sa asa basta ngayong Mayo maglibog ka gisagikan ang kuan mga tao. So naay disgrasya dari naguba bilang git marag niya ni sa kuan napud ni sa din sa tagbilaran ora padulungan ni sa daon. So tinga ka nga nung mga pulis naay disgrasya guys pero marag git naguba bangal sa truck. So man kaya nga nagsan dari. So guys, kaya mga lagi mida, so niyagi pa medari sa ICM. Kita ko ka ng taong para ka magkuk azo 1 kilo sa kabuok. Kalingaw. So kayo man na mag-eleksyon, mag-resolution na sa tayong mga nakadaog dyan. Sa mga nakadaog, so pasensya mo, sa sunod na po dyan, dawatan naman nato ng kapidlihan. So lang tayo magtarapulin guys. Mag-inlog na sila. Yan sa kuwan, parang namigulong siya.